Hello, nagready nami karon na may sa gawas kay prepare na ang among idala dito, dalon na mo dito ning among gipang dala. O naay among sakyanan dinhi nga bao. So ready nami ubanan mi ninyo mga kalodi kay aron nga makaadto na ta ani ana kani sa karsada. So padulong nami didto sa area kung aha mi karon mag-adto so ubanan mi ninyo mga kalodi. Na nami dinhi paliko pasulod na ta didto padulong sa destination kung saan makita nato didto ang mga tao nga atong gatagaan. Mao ni ang padulong sa area nga medyo kuan no lubak-lubak ang dalan pero okay naman pwede ra gyapon nato nga maadtuan og dili napita hapit na ta moabot. Hapit na ta padulong didto sa area kung asa sila nagpuyo. So banan mi ninyo mga kalodi aron nga mapadayon ning atong mga programa no nga manghatag karon kita og kanang feeding program para sa ila og ani anata niabot na ta dining area og ito naman ang among mga kauban no o panganaog naman din ha kay naabot na ta dinhi ubanan mi ninyo dinhi sa area kung asa mi dapit manghatag og kani sila ang akong mga kauban si Claire og mausad ni ang area tsada nindot no kay kaning okay ra ang tempo o ani ana pod ni sila o niabot na uban sa ako o na nami diri ready nami pod aron nga makapang distribute na pod mi sa ila amo silang pangitaon og among panawgon aron na manggawas na pod ni sila aron kami makapanghatag sa ilaha og among gipangdala nga mga pagkaon og naa na sila o ako nang gipangkapay gawas na mo og ali na dayon mo dani mo ni sila karon ang akong ipaanhi aron nga makapanguha na diri sa among gipangdala nga mga pagkaon og wala pa sila no dili pa sila kanang manggawas sa ilang balay nagulat pa sila sa ilang mama kung asa na daw ang ilahang mga bata o ilang gipanawag o nana ready na daw pod mi aron nga makapang-distribute na pod mi sa ilaha o maglay na pod ni sila aha naman ni sila mga bata ali na isa nga akong gahoteron mga lodi o na kay dili sila ka tindog o akong giadtuan gisulod ayo naara imong pagkaon kuani langga ikuha ni sa isa ka bata no nga dili siya makalakaw o luoy kay siya kay dili ni siya makabarog ug ako siyang gidunulan o siya ra daw isa daani kay wala ihang mama maong ako siyang gidunulan mga kalodi og napang uban nilang mga kauban og ako silang gipang distributan no og makita naman ninyo na mga okay raman sila mga healthy raman pod og ako silang gipang tagaan kay wala pa pod daw sila paniod to og naiisa ka bata nga akong gidunulan naapod ni akong assistant dinhi o naa sila dinhi akong kauban akong mama Itsin og naapod dinhi uban pa napay among adtuon so kinahanglan mo adto ta sa unahan no kay aron nga mahurot nato ni atong gipangdala nga mga pagkaon og medyo layo-layo ug baklayon pa nato ni o nagpayong mi karon kay para dili kayo tantong init kay ang palibot karon medyo init so nagpayong mi baklay mi dito sa unahan mga kalodi kay medyo layo pa man adtuon na sad nato ang area kung asa ta pwede na mag sumpay og pang distribute no sa among gipangdala nga mga pagkaon og para ni sa tanan no kung kinsa may pwede nato matagbo og matagaan ning pagkaon naami karon na maklay tunga-tunga sa Basakan uban sa akong sister-in-law nga si Claire o tabangan mi ninyo kay nay isa nga nagkabaguod o wala pa mi nakakita sa among masakyan mo nga hulat-hulat lang sa midaani giabot na ang among kauban nga nagdala og pagkaon so maglahos ta didto sa unahan kay medyo layo pa na nahapit na may nakaabot mga kalode ana didto may magplaster dapit sa unahan kay medyo init man diring dapita og amo na pud silang gipanawag akong gipangkapay ang mga tao og naa pa may daani sa sapa dapit kay aron nga pangitaon kung asa sila dapit nga nagkahugpong no og amo silang gipanawag nga ipaanhin na sa among area kay naami dinhi maghulat karon og amo silang gipanawag naa na sila ready na mi mang distribute sa among gipangdala nga pagkaon mao ni sila ang mga bata
nga among gipang anhian. Salamat kaayo nga naaday sila dinhi nga naghulat po dai sa amo sa among gipang dala o gipang distribute namo ang among mga pagkaon nga gipamitbit karon. Ani-ana ni sila mga bata o amo pod silang gipanghatagan sa tanan namo nga gipang dala o gipang distribute pod namo sa wala pa pod nga nakaana. Mao ni sila ang isa ka grupo ni abot sa amoa og niingon sila nga thank you daw og nanawag na pod mi og lain nga mga bata kay sa unahan naa pa man o naa pa po isa ka grupo nga giabot og mao na pod ni among gipang distributan o nagline up sila kaingon ko nga maglinya kamo kay para nga madistributan mo maayo. Naglinya sila mga kalodi o tan-awa kay ninyo maayo nga mga bata sila din hinaw kay mga buutan sila kaayo pod og okay ra ang among pagpangadto kay gipangtabangan pod mi sa kauban namo dinhi nga mga estudyante o sila pod nagtabang pod sila aron nga maabot ning among mga katuyuan nga panghatag no sa pagpiding program dinhing dapit sa Apo Makoti, Malaybalay City ug mao ni sila ang mga bata nga angayan gid pod nato nga tagaan no sa atong mga pagkaon og mitabok mi sa unahan kay naay isa ka among tabukon kay dili kay siya katabok kay kaning bag-ong nanganak daw no ug among giadtuan tabukon pagid nato ni nga area aron lang gid nato siya mahatagan og gonit-gonit lang ta mga kalodino kay para di ta mahulog sa ubos kay basin dito ta pangitaon sa ubos magtarong lang tag gonit kay mao ni gyud ang ilang dalan nga atong pagasubayon padulong sa ilang balay o pagkahuman naghulat day sila dadto nga akong gatagaan sa akong gidala naa siya didto dili siya katabok kay nagbitbit siya og bata nga gamay og dili siya pwede gyud na motabok kay basin daw og mahulog siya daaning tulay nga akong giagian mao nga kalodi tabangan ko ninyo nga magtabok dani kay basin mahulog ko og kaning gonit-gonit no gamay sa kamot pikas kay basin mahulog ko og niabot na gid ko dani nakatabok na gid ko dani ay salamat na ara sila dani no og naaday siya dinhi naghulat sa akong gidala og ania naapoday sila dani nani kani sila ako nani silang gipang tagaan mga kalodino og mao gid ni ang akong pangita no kung asa na ni o naara ingon siya naa siya bata mao nga dili siya katabok maong ako siyang gitagaan o gidad-an o mao ni siya o batang gamay nga murag mga weeks pa ni siya no so dili pa siya pwede nga magbaklay pa adto dito sa amo pagtabok ug naa pa mi sa unahan adtoan mao nga naami karon dinhi nagpasilong sa mi sa daplin sa kakahuyan kay medyo mainit man ang area mao na nga nigonit sa ko aning PC kay akong gibitad-bitad ning kabaw kay wala mi kuan mi kay motabok man mi sa unahan og naapoy kabaw nga among malabyan mo nga akong kalingawan og gonit ang yang PC o motabok pa kita sa medyo alanganin nga dalan no kaning medyo lapukon pero okay lang kay naamay na guide sa amo okay ra kaayo nga mga kalodi nga nagtabok mi dinhi kay maayo sad ang tempo o pwede ra sad ni mga baklayon og nanabok mi balik kay human nami dadto pang distribute og ingon man usab magtabok na pud ta daaning tulay no o mga kalodi lisod kay ni siya tabukon kay basin og pag kuan bitaw nimo kay medyo mag-uyong-uyong basin og mahulog ko mga kalodi ha tabangan ko ninyo og kuha kay basin mahulog ko daning tulay og mao ni siya o kinahanglan gikaw mo gunit ikag ayo kay delikado kay ni siya agian mga kalodino kay medyo taas-taas sad ang kaning kaning kawayan nga ilang gibutang medyo habog-habog mga 2 meters man siguro ang kuan so delikado pod nga mahulog ka muna nga gunit gikag ayo og misilong sa mi kadali kay medyo init man og kaning naa diri gipangkapoy na ni akong mga kauban o naa humanami og pang distribute nag-ingon ko sa ilaha nga magdula-dula sa may kadali apil sa mga bata nga among gipang tagaan og ani magdula sa tag kagamay uban sa ilaha kay na-enjoy pud mi nga
nakita pod sila nga nalipay sila nga naami nagduaw sa ila og kanang mga kalodi mao ni sila ang ilahang dula no wala sila cellphone mao na activities ang ilang gihimuon ani maong okay ra kaayo ang mga bata din hino mga himsog kay layo ra kay sa delikado kay layo og highway og mao ni ilahang mga activities diri no magdula-dula sa uban nilang mga higala magtapok-tapok og ni apil pod mi gamay mga kalodino kay aron nga ma-enjoy pod namo among pag-anhi dinhi og kaning sa area nga ilang dapit kung asa pwede na mo nga maadtoan og enjoy pud kay mi mga kalawdino nga nagdula apil sa ila mao ni ilahang mga activities amo pong gitarayan uban sa ako mga kauban og enjoy pud kaayo mi tanan ha nahuman nami salamat kaayo bye sa inyo nga among gipang adtuan og muuli na sad mi kay okay naman nakapang distribute nami